Ako si Hardy Bigkas, 42 years old, ug usa ka campus minister sa University of San Carlos. Ang kining akong kanta nga namugna nagpadayag sa mga kaagi ni San Pedro Calungsod sukad sa iyang pagtubag sa tawag sa Ginoo sa pag-alagad hangtod ngadto sa iyang pag-uban sa mga misyonero ug labi na sa tanan ang iyang pagkamartir sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi. Kining tanan nag-summarize sa pagpakita ni San Pedro Calungsod sa ato sa pagsunod sa tunog ni Kristo sa pag-alagad. Kining musika dako kayo nga tabang sa ako ang propesyon isip usa ka campus minister sa usa ka dakong eskwelahan. Kay nindot kayo nga akong napaambit ang mga talento nga gihatag sa Ginoo sa kuha ngadto sa mga estudyante sa paghatag sa mga recollections, retreats ug sa tanan nga mga liturgical activities sulod sa university. Ug kining tanan nako akong pasalamat sa Ginoo sa pag-blessed sa ako nining mga maanindot nga mga talento. Ang ako ang mensahe sa mga deboto ni San Pedro Calungsod nga magpadayon unta nga hugot ang atong pagtuo og inspirasyon atong tanan si San Pedro Calungsod sa iyahang very strong faith in God, even to that point of offering his life despite the many dangers and difficulties in the mission. I hope nga kitang tanan inspired kayo kay San Pedro Calungsod. Ikaw sa kayanong batan mo, mamampun sa Diyos. Imong gitupad ang pagtawag sa pag-alagad. Hinguyog ka sa mga misyonero sa pagsapwa sa pulong sa Diyos. Bisan sa hulga sa kamatayon, wala malubi ang imong katapos. Tungod niini ikaw na martir sa ngalan ni Jesus. Imong ipakita kanamong tanan ang pagsunod sa mga tunog ni Kristong among talangtan sa imong pagsalig sa Dios Amahan. Imong gisangyaw ang pulong sa pag-igugmang pinilhon mong kinabuhi nga imong gihalat wala kayon mausik. Among ipasitunggan pulahan ka sa Dios. San Pedro Calungsod, ang imong pagsalig sa Dios dili kayo't matungkad. Bisan sa huyang mo buo hangtong ang imong gugma ug imo kini gipadayagan niya pinaagi sa pagpuyo sa grasya. Walay kahadlo ikaw nagpaambing, nagupan, nagtabang sa kaparian aron
Kristo para sa tanan. Aduna bakit ay makuha kung ang kalibutan maangkuna ang magluwas sa kinabuhi kawat ang nahingunini akala ka San Pedro kalungsod imong gihanan ang tanan sa Dios imong ipakita kanang tanan ang pagsunod sa mga tunog ni Kristong among talagdan sa imong pagsalig sa Dios Amahan imong gisangyaw ang pulong sa pagigugmang pilihan ng kinabuhi nga imong gihalan walang kayod mausik among gipasidunggan unahan ka sa Dios San Pedro kalungsod unahan ka sa Dios San Pedro